Kag katabang aron sa pagsulbad niini. Nagkinahanglan kag kahayag nga mo'y mulamdag sa imong hunahuna. Ug tungod niini, natawag kini nga atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata kana og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan kada og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Maayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon nining tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nining akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Rex, 42 anyos. Minyo apan buwag mi sa akong asawa. Itago na lang sa bang akong address diri sa Mindanao. Punto legal kini ang akong suliran. Kabahin kini sa sitwasyon namo sa akong asawa ug sa bahay nga among napundar sud sa among kaminyoon. Aron ninyo hisabdan, ingon ini ang mga panghitabo. Gabii na kayo. Wa pa gid mauli ang akong asawa. Asa pa man din ni siya? Kay sakinan nga mihunong. Oh. Si Vivian. Salamat sa paghatod. Oh, yan kauban sa trabaho. Ganong karon ka lang? Ay, nana sila nako nga mangaon sa gawas. Si Mylene man to. Tagadungog man ko. Pero nganong murag midipinsa naman hinuon kang daan. Oh, niabag naman ka, Rex, eh. Wa man ko mangutana nimo kinsa imong kuyog o kinsa tong naghatod nimo. Ang akong pangutana nganong karon ka lang mauli. Gitubag na tika. Nangaon mis gawas. Huh, nangaon ha. Pero nanimaho kang bino. Kapoy na gigsulti nimo, eh. Nanasad ka ng duda-duda nimo da. Kapoy ba ako agi kag trabaho? Kay ni trabaho na lang ko kay wa pa na mo balik pagsakay sa barko og nag-standby ka na lang. Og nahibaw ka ba kung nganong wa na ko mobalik og sakay sa barko? Tungod sa akong mga nadungog at chismis, kanang laki ka dinhi samtang tuwa ko sa gawas. Uy, wa kay ebidensya. Oh, wa ko ebidensya. Tinuod na. Kay wa man ko dinhi sa pagbuhat nimo ana. Apan daghan ang nakasulti nako nga nakakita sila nimo nga may kauban kang bisan kinsang lalaki. Baka akong kadako buanga ka. Ha? Animal ka! Mangulata ka na ako, ha? Nakasayop na sa tingal kang buanga ka! Ha? Oh! Oh! Naingon ko ini. Naingon ini nga akong kinabuhi tungod ni buanga ka. Ah! Aray! Tama! Tama mo! Gikulata ko sa kumbata! Salamat kami abot ka ma. Mahinay ko gidot atos Bibian og basig magkriminal pa ko. Alintan padas ka init anang imong orex? Intawon dong. Wa ta ka pa human nag-eskwela aron lagob-on nimong imong kinabuhi og sama ini. Ay, tuwa. Gipalakaw una namo si Vivian. Kay mao may iyang gusto nga mobiya. Ug iyang ginaang mga bata. Usa. Ay nang akong cellphone ma. Tawagan ako siya. Kanong gidaban nimo mga bata sa imong pagbiya? Kung malayas ka, layas! Ayaw na mga bata! Ganong dili man ako dadon. Na dili man imong mga anak. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Murag gitabunan ko sa kalibutan dihang giingnan ko sa kong asawa nga dili ako ang duha namo ka anak. Grabe ang akong pagpaningkamot sa gawas sa pagpanakay og barko alang nila nga akong pamilya. Apan dili di ako ang amahan sa giila nako mga anak. Mao nga wa na ko mugukod pa nila. Gipasagdan ko na lang ang akong asawa og nag-move on ko. Nakakita ko og laing kaipon nga mao'y nakam-am sa akong gibati. Siya ang nagpabalik og nakapausab sa akong pagkatao. Si Christine. Nag-ipon misod sa pila ka tuig. Apan wa ko magtuo nga mobalik ang akong ex-wife. Ug unya, unsay gibuhat mo dinhi? Ni ako. Kay nakabalita ko nga magtipo naman kuno mo dinhi sa atong bahay sa imong babahi. Unsa? Ay kalimot ha, Rex. Asawa pagyapon ko nimo. Wa pa ta maanol. Unya dad-an mo glaing babae ning atong bay? Ha? Nga conjugal property man ni nato? Unsa? Wala ka mahibaw, ana dong? Conjugal property ni nato. Ha, muram kagwa may baos balaod. Oh! Nahibaw ko. Pero pagka naong nga moangkon nga conjugal property ni nato. Nga nahibaw man gyud ka nga ako may nagpatukod niini sa diyang nanakay pa kog barko. Akong kwarta ang gipatukod ni baya. Pero menyo ta. Kasado ta. May katungod pagyahapon ko ining baya. Ha, kuhaon ko lang kung unsay ako. Og ikihata mo sa imong babay. Sa? Be, pasud na ko. Kay tan-awon ko kung naa pa ba diya ang babay. Pasud na ko. Bugka ka no? Ah! Bugka kay kagaw! Wow! Animal anok mo ka, ha? Manapat ka! Ha? Dugang ng kaso ni mong buanga ka! Sus, lamyo, di Tinudon tinudon ta ka! Ayaw, Rex! Ayaw! Ayaw, Rex! Magbugong si mong kasuko. Pa? Wow niya kay dungog nga mapriso ka lang. Tungod aning way hinungdan mo asawa. Ha? Wahinong bitaw! Ipapriso taon ni among tanan nga konsabo nga ani ninyo papuyon sa among bay ang babay ng akong bana! Kalma, kalma, kalma lang. Nausa ka ba? Tinudon ka to niya nga ipapriso ta niya pa? Ayaw kadto ka na. Siya ang unang nakasa sa inyong kaminyoon. Siya ang angay nga unang mapriso. Bisan pa og unang nakasa ang akong asawa. Apan ning iyang pagpatimaw og balik og nanghulga. Bation sa baya ko og kabalaka. Ilabi na sa bag-o kong kaipon karon. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Unang nakasa ang akong asawa dihang sakay pa ko sa barko. Giangkon gid niya nga dili ako ang duha namo ka mga anak. Og siya'y nipahawa sa bahay da ang iyang mga bata. Nakasabag gihapon ko kung nakakita ko og bagong kaipon karon. Ikaduhang pangutana. Kining akong bahay, ako ning napundar dihang nagsiman pa ko. Hapit 20 katuig na nga bibiya ang akong asawa nako. Mibalik man siya og miklaim nga conjugal property ni namo kuno. May labot pa ba di siya ini nga buwag naman mi? Ikatulong pangutana. Ingon sa akong ex-wife nga ikiha kuno mi niya sa akong kaipon karon kay niya mi mag-ipon sa akong bahay. Madutlan ba ko sa maong kiha nga nagbuwag naman mi? Ikaupat og katapusan. Yapil ra ba kuno niya og kiha nga akong mga ginikanan kay kakunsabo kuno sa akong pagpapuyo sa akong kaipon karon. Mga tigwang na baya ang akong mga ginikanan. Unsa may akong buhaton aron nga mahusay mi sa akong ex-wife. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran. Rex. Maayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako today ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto, legal, personal, emotional nga mga pangutana, problema sa atong heart, problema sa atong mga kasing-kasing, love life, karelasyon, kapikas, ayaw na gyud mo pagdugay, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa atoang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain, klase-klaseng pamaagi kung saan nyo pagpadala ang inyong mga suwat ug mga suliran diri namo. Ang importante, kompleto ang mga detalye, hinungdan sinugdanan anang inyong mga pangutana ug mga problema. Ayaw na mo pagdugay ha. Padala niyo ang inyong mga suwat. Thank you sa mga nag-like ug nag-follow sa atoang Facebook account ug sa kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Please like and follow Elaine Tantengco Bathan sa Facebook ug Attorney Elaine sa Instagram ug sa TikTok ug sa Threads. Kinsa man atoang letter sender? Si Rex, taga Mindanao. 42 years old si Rex, buwag na ni sa iyahang asawa. Di na to isulti asa dapit sa Mindanao ang iyahang asa gyud siya dapita. No, of course, mao na akong giingon ninyo, guys, nga ayaw mo kahadlok kay if moingon gyud mo nga dili ipasulti, di gyud na mo isibya. We will respect the instructions nga inyong ibutang sa atuang suwat. Okay? Naa man gud ni sila napundar nga balay sa iyahang asawa. So mao na ni ikabahin ilahang mga pangutana. Nablati na to sa drama nga ang unang nakasala ikay ikaduha, pero unang nakasala ang iyang asawa. Unya ni timawg balik ni return of the comeback, no? Mao na iyahang pangutana kay naa ra ba ni bagong kaipon pod si Rex, no? Isam siya magdahom mo tumaw nig balik ning iyang asawa uy nga mo kay una di ay nakasala, no, nangaliwa. Unang pangutana, amsa di mo move on si Rex, no? Sige. Unang pangutana. Unang nakasala ang akong asawa dihang sakay pa ko sa barko. Agoy. Giangkon gud niya nga dili ako ang amahan. Agoy. Sa duha niya ka anak og siya'y nipahawa sa balay. Dala ang iyahang mga anak. Nakasala ba gihapon ko kung nakakita ko og bag-ong kaipon ron? Okay. Hay. Ang kanimang kong kaminyoon, guys, no, labaw na kamo, ikaw kamo, di manggod mo lang kaipon lang, minyo manggod mo. Now, ang atuang obligasyon sa kaminyoon, mo bitaw nang gitawag na natong marriage is a special contract of permanent union, meaning forever yun ning kaminyoon, no? Unya, nakakita man kag lain, di ba? So, nakakita siya lain, nihawa siya, no? Karon, paghawa niya, maski pag siya'y nakasala, ha? Legally speaking, kani, balaod ako ang basihan ani, kikibaw ko kamong mga naminaw, mingon gud mo, di, oy, sa ginaguna-una, gibiyaan pa siya, ang am sa di siya mangitaglain ay ulagi. Balaod sa ko, guys, ha? Balaod sa atong suryaan. Anine, ang balaod manggod nag-ingon, nga samtang minyo ta, naa naka dikit, naka-attach ang atong obligasyon isip bana or asawa. Unya mga attorney siya may naguna-una, di wa na ay dili, di na mo'y basihan. Kay dili man na nato pwede tapatan og sayop ang lain nga sayop, no? Ang sayop nga gibuhat, tapatan pa gyud nato og sayop. Wrong man na, guys. Nagpabilin ta nga obligado gihapon sa atong kaminyoon. Timan-i ninyo, lain og pataw nga kaso ang atong ipasaka sa babae nga minyo nga nangitaglain kumpara sa lalaking minyo nga naapoy lain. So pwede pod nga makainguntang nakasala si girl, nakasala pod si guy. Kay samtang minyo mo, dili gyud. Dili pwede maski pag nag-una tong pikas. Dili pod siya, di ka maabswelto just because siya'y nakauna ni ikaw maabswelto ka, wrong na siya. If you really wanted to get into another relationship, i-end sa ni imo ang kaminyoon sa first nimo nga marriage. So, makaingon ka nakasala ka legally, maingon jud ko yes. Of course, makasabot ko nga gibiyaan gug ka, you need a life also, ni move on ka. Pero legally bound pa manggug ka. Balaod man ni atong gisuryahan ha. So, legally speaking, moingon jud ko nga naa gyapon kay tulubagon. Okay? I hope nakasabot ka ha. Bawal violent reaction, guys, ha. Balaod ang atong gistoryahan. Okay? So if you wanted to find another love, buwagi sa ning imuhang asawang salawahan. Ikaduhang pangutana, kining akong balay, ako ning napundar dihang nagsiman pa ko. Almost 20 years na ang nibiya ang akong asawa nako, ni balik man siya ug ni claim nga conjugal property ni namo. May labot pa ba diay siya ani nga buwag naman mi? Okay. Dinhi nang diriring laay, guys. Kay minyo man mo. Mao na akong giingon, usa pud na sa consequences kung di nimo buwagan ang imong asawa. Kay samtang minyo mo, makaklaim gud siya conjugal. Pero unsaon man para mawagtangan siya katungod, mo file kag annulment or mukiha kaniya para the guilty spouse ang nakasala way makuha nga share in the conjugal property. Mao na lang tud pagkasturya diha. No? So, at least that can be a strategy for you para di siya makakuha og bahin. Ikatulong pangutana, ingon sa akong ex-wife nga ikiha ko mi niya sa ako ang kaipon karon kay niya mi mag-ipon sa akong balay. Madutlan ba ko sa maong kiha nga nagbuwag naman mi? The answer, go back to question number 1. Ang akong tubag ana, yes. Ngano man, lain man ang imong obligation as a husband, lain pud ang obligation as a wife. Ning and whether or not, no, whether or not kanang you like it or not, naka-attach yun ato ang obligasyon. Maski pag siya'y unang nakasa. Di man ka pwede mo dungag og laing sala. Kay just because nakasa ka siya, makasa pug ko, mubuhat mo kog sayop. Dili man na pwede. But and I also said, lahi ang kaso sa laki, lahi pud ang kaso sa babae. Makiha siya for adultery, ikaw makiha pud ka for concubinage. So, akong suggestion ni mo, Rex, ug hulgaon man gani kaniya, mas dako pa ang gasyagit nga ebidensya sa imuhang against batok sa imong asawa kay nakabaton og anak ug inig pa DNA test na nato wa manggidugo og nagkatay anang imo kay wa man kay kontribusyon anang iyang kanang bata kay lain man tong si Melia, di man dito imo kay di man dito imuhang, di man to ninyo anak. So mao na, so mao na dapat, no? So I hope makasabot mo ani. Ikaupat ug katapusang pangutana, i-appeal ra ba kuno niya og kiha ang akong mga ginikanan kay ay wala labot ginikanan ani kay konsabo ang sa akong pagpuyo sa akong kaipon karon, mga tiguwang na baya ni ang akong mga ginikanan, unsa may akong buhaton aron mahusay mi sa akong ex-wife? Okay, una, gihulga kaniya, hulga asad siya. Hoy girl, ay pag una-una, the one who says is the one who is. Aw, unsa ba, otro pa baya siya sabi naguna-una? Unya ang imuha ra ba, pwede ra ba na kibaw ka? Honestly, lahi baya gyud og kanang basis or evidence ang imuhang ang concubinage kontra sa adultery, kay ang adultery, pagpakighilawas og laing laki, kiha na kadayon, pakigrelasyon, kiha kadayon. Nya karon nara ba kay pruweba? Exhibit A, bata 1, Exhibit 2, bata 2, kiha gyud siya gyud siya. Ikaw, ang kanang imuha concubinage, living together as husband and wife in a scandalous manner. Unya kanang dili baya gyud na lisod i-prove ba ang scandalous. Pwede pag gyud nimo ingnon nga, "Oy, ana lang puyo diri, adto lang sa ka didto, magulian lang sa ako nimo, duwa lang mo nag-live together as husband and wife," no? So it's more difficult to prove sa imuha than sa iyaha. So pwede gyud nimo siya ingnon nga kanang pwede din lang ka magtugad-tugag kiha, kay kung kiha ra istoryahan, mas makiha pati ka kaysa ikaw makakiha nako. Di na lang unta tamo hisgot aning kabahin sa kanang pagkuan og lain, kay ikaw ba leader, ikaw ba ponente kay naguna-una. So ayaw na lang, dili na lang unta ta maghisgot ani, husayon ta na lang nig unsa gyud tumong nimo ug unsay gusto nimo, kay di man na nako anak, wa man koy obligasyon na nimo. So unsa may imuhang gusto? Kay kung mangayo siyag bahin, aw kung kaya nimong makighusay niya ana, mas maayo pa. Pero akong suggestion, mukuha mog abogado, magstorya mo, magpinirmahay mong kasabutan nga nahusay na ninyo ang conjugal properties ninyo. Unya ako pong suggestion, kung kaya lang pod sa budget, i-annul na lang ng inyong kasal kay aron kana pod imuhang kaipon intawon, mahatagan pod intawon nimo forever benepisyo, no, as a legal wife, no? So do the right thing lang, no? Di gyud nato pwede buhaton ang kanang di mao with another wrong also. Okay, mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa, kini ang Akong Suliran, gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide, Tatak RMN. Daghang salamat og maayong adlaw.